Human sa kampanya ug sa piniliay, mibalik dayon si Gobernador Gwen Garcia sa iyang gimbuhaton karon nga nalibkas na ang ban sa pagpanghatag og ayuda tungod sa eleksyon. Dugang 14,000 ka mga dasig Sugbo cards ang giapod-apod ni Gobernador Garcia didto sa lungsod sa San Fernando, Sibunga ug Dakbayan sa Karkar niadtong Mayo 17. Ang maong duga nga cards alang sa mga partially damaged households sa maong mga lungsod nga wala nahatagan tungod kay naabdan sila sa election ban. Apan human dayon sa piniliay, gisiguro gayud ni Garcia nga mahatag ang dugang mga cards. Sa lungsod sa San Fernando, gidawat ni Vice Mayor Richie Reluya ang dugang 4,707 ka mga dasig Sugbo cards. Si Mayor Mercedita Apura sa Dakbayan sa Karkarsab ang midawat sa kapin 6,200 nga cards alang sa ilang syudad. Ug sa lungsod sa Sibunga, giapod-apod ngadto sa 25 ka mga barangay kapitan kauban si Mayor Lionel Bacaltos ang 3,254 nga mga dasig Sugbo cards nga iapod-apod sa ilang mga konstituwente. Bisan panahon sa kampanya, kapila gito gibalik-balikan og pahinumdom aning inyong mayor nga balik-balik gyud ko diri og panugmag kung apil ba gyud sila pulos dasig Sugbo. Muna akong sinangginan, tarawan ito, na dito inyungan. Basta kay, iba mo ko si Bote, pasabot ato. Nga, inighuman gidayon sa election period, may gibawalan na dapat pa-distribute, kinahanglan sa labing daling panahon, pa-distribute yun na to ang dasig Sugbo nga cards. Munang ako ginagianhi dinhi, ako yung gigahinan o panahon, aron maapod-apod na din ako sa kapin 3,000 nga nagulak nga makatabang-tabang man lang sa ilang mga adlaw-adlaw nga panginahanglan. Ang mga beneficiaries sa dasig Sugbo cards alang sa partially damaged households mahimong makaklaim sa 3,000 pesos nga kantidad sa mga materialis ug uban pang panginahanglanon gikan sa partner merchants nga gamiton pagpaayo sa ilang kabalayan nga naguba sa bagyong Odette. Pag igugid sa bagyo pagkaugma dayon ana diri dayon siya. Wa gid sila giari ang Sibunga gid unan yang giari diri labi na diri sa poblasyon iya dayon gituyok ang poblasyon iyang gitan-aw unsa gyud ang napiktuhan niya kami manggoy sentro sa mata diri gud ato nga time. So dako puy kog pasalamat kay halos tanan sa poblasyon mismo atagaan sa dasig Sugbo cards labi na karong nay bagong naabot. Dako kay magpasalamat dako na pud kining matabang sa isa mga tawo. Uban sa taho ni Paula Mendoza, kini si John Fredson Granada, Balita sa Sugbo.